Ang Ginoo gayud ang atong magtatabang sa atong kinabuhi. Siya gayud ang sa kanunay na naguban kanato, nagtabang sa tanan nato nga mga struggles, kalipay o kasakit. Ang Ginoo igsuon anaa kanunay sa atong mga kinabuhi. Dili itugot sa Ginoo igsuon na ang matag usa kanato madakinas ug dili kini makabawi o makabakwi sa iyang kinabuhi. Ang Dios igsuon sa kanunay nga nagtabang ug naguban kanato sa kanunay. Dili matulog ang atong Dios igsuon, dili kita niya pasagdan. Sa kanunay siya na nalipod ug nag-uban sa matag usa kanato. Salmo 121 versikulo 2 hangtod sa 3. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga ikaw madakinas, dili matulog ang imong tigpanalipod. Ang Ginoo igsuon dili gayud matulog. Sa kanunay siya nagbantay, siya nagtan-aw sa matag usa kanato. Siya na nalipod sa matag usa kanato. Magampo kita kanunay sa Ginoo igsuon ug atong isalig kanunay sa Ginoo ang atong mga kinabuhi. Atong hinumduman sa kanunay igsuon nga ang Ginoo mao gayud ang atong magtatabang. Dili kita niya pasagdan, dili kita niya talikdan. Siya ang atong kusog, siya ang atong kalig-on, siya ang atong sandiganan sa kanunay. Dili gayud ibaliwala sa Ginoo igsuon ang tanan nato nga mga pag-ampo ngadto kaniya. Kung sa atong mga kasing-kasing wala kitay laing gisaligan kundi siya o siya lang gayon. God bless sa tanan.